nga hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Ug atong nasayran gikan sa dictionary, sa astrology, astronomy, sa calendar, sa language, o sa Biblia, nga dili ang adlaw nga Domingo mao ang igpapahulay. Apan ang adlaw nga Domingo unang adlaw kini sa semana. Ug mao kini ang adlaw nga nabanhaw si Ginoong Hesus sayo sa kadlaw. Matthew 28:1. Si Ginoong Hesus namatay adlaw nga Biyernes. Lucas 23 versikulo 54 ngadto sa 55 nga namatay si Kristo adlaw nga Biyernes ug nagasigabot na ang adlaw nga igpapahulay. Busa si Maria ug ang laing Maria inahan ni Kristo namuli sila naganda mo pahumot tungod kay nagsingabot na adlaw nga igpapahulay. Nasabtan nato nga ang adlaw nga igpapahulay adlaw nga ikapito adlaw nga Sabado. Apan ang pangutana nga makalibog bisan tuod nga klaro ug tataw kini sa balang kasulatan nga ang ikapito nga adlaw kini nga kapito nga adlaw nga Sabado, gibalaan, gipahulayan o gipanalanginan sa Dios. Pero nga naman nga minilyon nga mga tao sa tibuok nga kalibutan nagasimba sa adlaw nga Domingo. Atong natunan nga dili ang Dios may nag-usab sa adlaw nga igpapahulay. Nga naman ang Dios Amahan nagingon ang Malakias 3:6, ako mao ang Ginoo o dili ako mausab. Dili ko pagalapason ng akong tugon. Ni pagailisdan ang butang nga minggulat sa akong mga gamit. Ang Dios Amahan dili siya mausab. Walay pagkausab ang iyahang statement. Kung unsa ang iyang gisaad, kung unsa ang iyahang giingon, dili kini mausab. So kinsa man gyud ang nag-usab? Dili pod ang anak ni Jesucristo. Nganuman tungod kay si Kristo mao sa gihapon, kagahapon ug karon ug hangtod sa kahangturan. He is the same in the past, present and future. Dili mausab ang anak. Gani ang naandan sa anak nga mao si Ginoong Hesus